Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So, ang akong lutuon karon is gulay. Ang akong ingredients is carrots, sayote, pichay, and repolyo. Og patatas. Ako ning gislay pina-strips. Og dayon garlic. So, ang una na kong buhaton is pasigaon sa nako ang ato ang kalayo. Ayan. So, magpabukal ko water aning kaldero. Pag mubukal na guys, akong ipangbutang ang ato ang gulay para dili siya malata. Para ato na siyang igisa, karyot ra na pagisa. Kaya luto naman siya daan, kaya gi-steam naman. So, ang ato ang buhaton is, kadali ra gyud siya gisahon para dili siya lata o crunchy ra siya kaunon. So, mo na siya. Wait lang ha. So, nibukal lang ato ang gipainit nga tubig. So, ang first na kong ibutang is ang patatas. Gislice na ko rin siya pina-strips. Pinanipis gyud. Then, next is ang carrots o sayote. Morning akong gi-style sa gulay para crunchy ra siya og ato ng kaunon. So, dili lang sad nato padugayon. Igo lang siya nga mabukalan. Ayan. Akong takloban og balik. Akong ilas umutang is ang ato ang mga dahon. Ang repolyo ug ang pichay. So, ayan, bukal na kayo ang ato ang water with the patatas, sayote, and carrots. So, ang ako ang buhaton is, ako siyang ihuwad sa strainer. Para sa magamit rin natin balik ang water. Okay? Ibalik na ko ang kaldero panglakang. Pag itong water na ako ang gihuwad, akong ibalik para continue rin punta sa ang mga dahon-dahon. So, tanawa guys. Nalatwaan na nako ang sayote, patatas, ug carrots. So, ready na. Sunod, ang mga dahon. Ang ako ang pabukalan again. Takloban. So, saro na siya kabukal, okay na na. Di lang sa natulaton. So, magulat ko og mga 1 minute. Ganina, 2 minutes nga ako ang pagpabukal sa patatas, carrots, o sayote. Para dili po siya malata, pwede ninyo butangan ng ice sa babaw para mabugnawan ang ato ang steam nga gulay. Unya pa man ako ni siya igisa. Unya palantawon ta mo giunsaon ako siya paggisa. So karon ang akong sunod buhaton is
Ang akong igamit og gisa is ang sesame oil. Gamay ra guys. Dayon. Lato na to nga muinit ang ato ang oil. Pagkahuman, garlic. Ang atong ahos. So, nasuti, nagisa na to ang atong ahos. So, ang ato ang gulay. Ang atong gistim kaganina. Ukay-ukayan na siya. Ukay-ukayon. Mangambak ng uban. Ayan. Humot kayo. Then, ang atong isi-season is ang ato ang nor. Ang flavor. Chicken flavor ni siya. And then, next, okay na gyapon. Muna to siya ang dala sa lasa, guys. Ang ato ang nor flavor chicken. So, ayan na guys, ang ato ang gulay. Ang atong sariwang isang gulay. So, ng tilawan. Lami kaayo. Thank you for watching. Enjoy and please subscribe my YouTube channels. God bless. Bye.